Welcome sa itong taknas pagtuon. Ang pagtuon nga ito gikinahanglan nining ulahing mga kadlawan din ang mga pagtulunan nga ato may baluan ato magamit sa itong kinabing Kristohanon ug mapahat na ito gadto sa uban aron daghan pagyud ang mahibalo sa kamatuoran. Apan sa dili pa kana ako kamong imbitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga langit nun, salamat nga kami imong gihatagan sa maayo nga higayon, magatuki sa mga pulong nga maghatod kanamo sa pagkasuod, labing suod di Ginoong Kristo. Salamat sa balang Espiritu nga nagpabilin sa among mga kasing-kasing sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manluluwas. Amen. Atong i-welcome ang tanan nato nga nagasunod nito programa Taknas Pagtuon gikan sa tanang mga dapit sa tibuok kalibutan nga gihatagan sa Ginoong pribilehiyo nga maabot kini ato ang pagtuon dinhi sa Hope Channel Philippines Mindanao broadcasting gikan sa Cagayan de Oro City, South Philippine Union Conference. Atong pasalamatan ang Dios nga niya na pud ang ato ang mainstay nga mga kauban dinhi Dr. Roger Nomos. Welcome. Thank you. Og salamat sa Dios nga nagpadayon ang ato ang panaghiusa dinhi og Ma'am Shay Cadiz Aguinaldo. Ma'am Shay. Welcome sa ato ang Taknas sa Pagtuon. Ug ako nagapangumusta sa tanan nato nga mga viewers. Mauman usab sa atong tigpaminaw sa atong Hope Radio. Mga radio stations. So ako nagapangumusta kaniyong tanan ug magaingong happy Sabbath labi na gayud sa akong mga higala og mga paryente dito sa Lumbangan kay gusto gyud sila nga mapamention gyud sila. That's correct, Ma'am Shay. Naapoy naapoy si Mami Sorry, Naomi, no? Mami Naomi Sinisa. Bago ko dito sa Botanical Garden og kanunay gid siya nagsunod sa tanang programa sa Hope Channel. Very good. Nakuha gid niya busa. Mami, thank you very much. Doon na tayo dako nga bulaton din sa Lusami City coming April 19 to 25 ang satellite evangelism with Elder Livy Bariton, Pastor Nelson D. Paulo ug ang mga kaigsuonan Pastor Arnel Binasahan, Pastor John Rolly John Orsonal nga nag-coordinate og sa atong presidente Pastor Sigurido Asoy. Salamat kayo sa pagpangandam tanan nga mga district leaders, mga ADAPA ministers, laymen, 1,000 missionaries nga na-involved ni ini. Dalaygon na Ginoo nga hatagan kita ni gigayon nga makapahat sa pulong og ang Banyadero Church bago lang yun nga napanindot tungod sa mga pamaagi sa Ginoo og mao nga doon na tahimuon nga evangelism sa mao nga lugar. Mauman usab sa ato mga televiewers nga palibot ra diri sa Cagayan og sa uban nga mga syudad sama sa Davao, sa Valencia ug uban nga mga dapit nga nagbantay gyud niining atong programa ang Taknas Pagtuon. Tinuod na og karon kining leksyon nga medyo exciting ni kay dunay pagka misteryoso ba sa title ni Dr. Roger? Behind the mask. Sa luyo sa maskara. Luyo. Og sa kwan pa ni luyo sa iyang pagtakuban. Pagtakuban. Nagtakuban kay kining maskara man simbolo kini siya sa pagtakuban. Sa ato pa ang imong nakita dili gid mao ang tinuod. Piki. Sakto na, piki. Gipiki niya, gitabunan gid niya, ma'am. Kanang maskara gitabunan gid niya. Unsa ka no kun Ang gawas nun, dili mao ang sulod. kasagaran gyud ba gyud sa magtago, maot gyud ang gitaguan. Wala pa gyud kita nga gatago siya o niya maayo di ay ang iyang gitago. Anyway, ang bersikulo nga atong pang-abli naa makita sa Proverbio 25 versikulo 6. Ma'am Shay, pwede basa na to? Nagaingon, ayaw pahimayaa ang imong kaugalingon diha sa presensya sa hari ug ayaw pagbarog ilis sa dapit sa mga dagkong tao. Di doon na siya mga hunahuna nga gipaabot na to. Doon na siya pag-abanti sa mga pulong nga dili mao. Doon na siya gipahayag nga imaginasyon pero dili mao. O kini gahisgot pod sa usak ka gamhanan nga serpente nga kaniadto maayo kaayo ang mga pulong nga miguwa sa iyang baba. Sa diha nga iyang giduol si Iba ang una. Wala man siya ni duol ni Iba, o wala man siya. Dili man si ang serpente mo ni duol ni Iba, pero sa diha nga nagsugulano na sila, nag-istorya na sila, ang mga pulong gikan sa serpente, dili ka makaingon, ma'am, siya nga
dili ni angayon paminawon. Ganahan gi ka maminaw. Very accommodating. No? Accommodating, wa yoy sign of Wag you bikil. kanang mo ka nga di mo ko ganahan sa iyong istoryahan. Say makayon pa ta nga di mo ko ganahan mo istorya ning tawhana pero maminaw ka sa serpente makaingi ka nindutan nimo mo istorya oy. Adunay mga mayong pulong, pastor, nga dili maditik ang iyang katuyuan nga ang tao mahimo siyang biktima. Bot pasabot kipiki niya. O piki. Gipalabas niya nga maayo kayo ang iyang katuyuan pero ang tinuod di ay iya lang gipiki ang iyang kaugalingon. Yeah. Itabunan niya. Kana mo kong gipiki. Murag barot ra man gud kay na pagkasulti pero gihulagway niya aron nga madani siya apan ang iyang katuyuan mao day ang paglaglag kaniya. Paglaglag ka niya. Mao na ang katuyuan sa serpente. Wa gid siya nagpakita og dautan nga mga pulong aron nga kadtong si iba nga iyang istoryahan moatras nga may nga kana bang Ginoo nga imong gialagaran nga mao siyo ba wa ba ka kabalo nga binuang man na iyang di matras na dayon si iba. Tanawang gimmick ni sabitin dito ni Lucifer. Unsa man to? Pila ka words sa pulong sa Ginoo yang gigamit. Kuan lang. Ha? You will surely die. Oh. Upat lang. Nya Sa tulo English. lang ka litra, isa lang ka word ang gisalot ni Lucifer. So buti pa sabot ang gimmick ni Lucifer sa paglinlang sa tao. Gamiton niya gihapon. Gamiton niya ang pulong sa Dios. Kaugalingong pulong sa Dios. Oh. Iya lang Iya lang pakapinan. pagkapinan og sayop. Kapinan og sayo. So ang tao malinlang na nana. Labi na kung ang tao dili solid ay ang foundation diha sa pulong sa Dios. Tinuod na. Kay usahay ang iyahang i-present 90 to 95% truth. Yeah. Insertan lang niya gamay, making everything Ang truth mo good ma'am siya. unvalid. Dr. Roger. 100% ra magina pirmi. Wala gyud 99 anak. Di na pwede nga may ka nga pure pero naisagol. Sagol. Once na naisagol bisan sa usa ka kilo ma'am siya nga bugas nga puti. Hika nga pure nga puti ni. Masagulan na lang usa ka lugas nga humay nga pula. Di Dili na nagikakaangkon nga pure na siya. O unsa ra gud tong pula nga usa ka lugas? Unsa ra gud to? Mao Pero na ang sa parlance or sa business sa kaluwasan, di gid pwede nga gamay lang kaayo makaingon ka nga kamatuoran ni. Mao na karon sa daghan nga mga pundok sa reliyon, pagka delikado kayo, makaingon ko nga di man ko maingon nga kini akong reliyon mao na gini makaluwas nako kay dili man pwede nga ang reliyon may gamiton nimo nga maoy imo ang basihan sa kaluwasan. Ang imo man gyud nga personal nga Mugiya. relasyon sa Ginoo. Pero akong ginahuna sa kadaghan sa mga reliyon karon, nara ba gyud mga reliyon ma'am siya nga klaro gyud kaayo. Nga makayon ka nga pikil magig kaayo nga pagtulunan ni. Siguro tungod sa atong orientation nga Bible-based nga denomination ang Seventh-day Adventists. ang cause diyan na pastor tinud dagang tinuhan. Ang nagagamit og pulong sa Ginoo walang kasulatan. Puros gamit. Apan didto sa metodo maong naglahi. Kaya nga naman, Interpretasyon og sa metodo. pag-interpret. Kay imbis nga ang tao mosunod sa ginasulti sa Dios pinagi sa balang kasulatan, ang Biblia na hinuon ang mosunod sa tao. Kaya nga naman, kwaon manggod ang pulong sa Dios nga ipahaom sa kaugalingon nga panghuna-huna. Kana siya nga punto nga ipahaom. Dili kita mo pahaom sa gisulti sa balang kasulatan kundi gusto nato nga ang pulong sa Ginoo mo'y muhaom sa atong gusto. Yeah, Mao na mamili kita og mga bersikulo sa diha nga makabasa kitag bersikulo nga murag dili mo yon sa atong pagtulunan, i-discard nato. Maghimo na rin taog gitawag og theology. Ulahi ang theology. Kay kung ang proseso masunod unta, maingon ang tao unsa may but ipasabot sa pulong nga gisulti. Kana. O kinsa may nagsulti. Mga pangutana ba nga adunay katuyuan sa pag-discovery sa kamatuoran tungod kay kita nakabalo nga ang Dios nagapakigsugilanon kanato pinagi sa iyang pulong. Og gusto ta nga atong masunod gayud ang tinuod nga pulong sa Dios. Sa isang mo na yun, lakang. Kay sa mayon nga sundon nako ang pulong sa among ministro.
Yeah. Sundon nako ang pulong sa among Pangulo. Mao na kapilihan, Ma'am Shay. Kanagan kayo sa mga tao kadtong nahitabo sa Waco, Texas. Gipainom gyud og hilo. Kay matud pa silang Pangulo, silang manginom tag hilo karon, inigmata na to og malangit na ta. Mass suicide. Asa na may langit na. Dinha ang pagkadelikado kayo. Dili man gyud purely religion ang gihisgutan dinhi, pero kini gihisgot sa kapag kahibulungan sa Ginoo nga di nato siya mabutang in di nato siya ma-contain in a battle or mabutang nato siya sa usa ka lugar. Ang Ginoo taas kayo ang iyahang pagka-Dios nga dili Angay nato sabton. siya masabtan. Mauna nga aduna gyud kalairan ang Dios ikumparar sa mga hari nga bantugan diri sa kalibutan. Yeah. Tungod kay misteryoso ang Dios, Kinay. Ma'am Shay. Yeah, daghan kaayong Mysterious mga ways, kahibulungan. butang o kahibulungan sa Dios nga dili gyud masabtan sa hunahuna lang sa tao. Mao na gani nga magpabukal lagi ko magpabukal kag tubig. Dunay mga physical explanation ana o scientific explanation, pero ang tinuod dili gyud na siya masabtan nimo sa kinatibuk-an ngano nga ang tubig nga imong gibutang sa init ni bukal. Yeah. Ang misteryoso nga kinaya sa Dios, pastor, nga angay sabton sa tao sa panahon nga doon na sa sincero nga pagpangita sa iyang Dios. Pangayo niya ang langit nun nga kaalam. Og mahatag ang Dios ni ana. O muhatag si ana. O niya dili kay imong dawaton ang dili kaalam o isipon nimo nga mo'y kaalam. Mm. Mo na nahitabo nga ang mga dili manggialamon giisip nga mga manggialamon. Diya na bali. Dakong kabali. So sa mga nalagkalain-laing dapit o kultura, kung asa man kita, asa man ang tao, usa lang yun ang basihanan. And that is the Bible or the Word of Manong God. pulong sa Dios. Kay kung wala ang Bible nga giya sa kinatibukan, kay gitawag man ning Bible the human the perfect manual for human operation. Mao na ang Bible, Ma'am Shay. So diha sa pulong sa Ginoo nga maong bala ang kasulatan. Diha basihan tanan. We must be grounded kay dinha gyud ma-determine mo ang right from wrong, Eksakto. good and evil. So bisag unsa ta nga klase nga pagkatao, bisag asa tang dapita diri sa kalibutan, bisag unsa mang klase ta nga kultura, there is only one basis nga magatudlo ka nato sa kamatuoran ug mao na ang pulong sa eksakto Ginoo. na, ma'am siya. Ang problema nato karon kay tungod sa hilo nga nasilsil sa utok sa tao sa panahon sa medieval period, ang tao nagalikay sa pulong sa Ginoo. Sumunong gravity nga nagagiya sa tao ngadto sa pagkinabuhing dili mayong resulta tungod kay gitalikdan ang tuburan sa kamatuoran nga ngay mogiya sa kinabuhi. O kining atong paghiskot karon mo hatod kini kanato sa usa ka pangununa nga ang balaang kasulatan mao ang the greatest and the perfect unmasker. Kung atong in English. Ang balaang kasulatan mao siya mo karabang Mo detect mo pahibalo nga dili day ka mao. Ang balaang kasulatan na gyud kun gahiskot kita behind the mask dito luyo sa pagtakuban nimo, luyo sa imong gisampong sa imong hulagway sa imong itsura. Dunay mo sulti nga mao ang balaang kasulatan nga siya gyud ang perfect kaayo nga galamiton aron sa pag-ila nga ikaw di ay nagtakuban lamang. Mga kahigalaan, mga kaigsunan, bantayan gyud nato. Kay daghan kaayo karon nga mga butang nato og mga wise people. Nga atong gihunahon nga full of wisdom, adored by so many, pero contradict ang ilahang mga diskubre ug ang ilang mga sinultihan sakto. sa pulong sa Ginoo. Like the theory of evolution. Kani si Darwin, naghunahon na ta, very wise, very intelligent, Mga genius na adored sila. by so many people, genius. Pero imong makita nga he does not believe in creation. Pero hinumdumi nga bisag
magsirko, magbalintong ta. Only one basis. Muna, it's very important to be fully grounded with the word of truth. Nga mao ang balaang pulong sa Dios. Adon na pa'y makatalagmanon nga maskara o sani pagtabon sa nawang pastor. Nga lisod sa tao may ilhon. May na itong may balaan, Dr. Roger. Mao ni ang pagtakuban sa porma sa pagkadyos nun. Nagiingon ni Paul na makatalagmanon na siya. Kaya ang forma na Diyos nun. Pero ang Biblia nagaingon sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 5 nagapanghimakak sa gahom nini. Gahom nini. So buti pasabot religyoso pero ang kinaiya layo sa tinuod sa kinaiya ni Kristo Hesus. Og kanarabang mga tawhana nga nagahimo ni ana, dili ra ba sila moangkon nga sila ang nahimong biktima? Iya. Dili sila mo ingon nga kami ang nagtakuban. Mhm. Kay sa ilang una-una, konbinsido na gid sila nga naa sila gabarog sa kamatuoran. Iya, mao na Ako nabantayan, mga maalam nga tao, katugis ko ti Ma'am Say kaniya, mag-alam nga mga tao, sakto kayo o iniskwilahan. Ang ilang trabaho, dignified kayo. Pero mabantayan nimo labinag sa panahon doon ay mamatay. Kung sa ilang isulti, Ma'am Say, kini siya karon tuwa na sa langit. Istoryahon nila ang patay. Dayon, sultihan nila, imusulti sila sa kadaghanan nga naana siya sa langit, nagkuyog na sila ni katupong nangamatay po sa una. Nga unta gyud ang balang kasulatan, klaro magi kayo. Sa kadaghan sa mga libro nga ilang nabasa, nga mga lisod kayo nga mga libro sabton, wala gyud sila makatuhog sa kamatuoran. Nga dinha sa kamatayon, dili pa na moadtog langit. Katulog lamang. Katulog lamang. Wala pa'y impyerno diha, wala pa'y langit. Pero ngano man, nga wala sila makasabot ini. O kining ni araba nga atong gitunan, maura ba ni siya ang gi-specialize sa kaaway? Nga kinahanglan nga ang tao, di gyud makasabot nga ini kamatay, pahulay lang sa siya. Kay gusto sa kaaway nga ipasabot, nga ini kamatay nimo, malangit gid ka. Kay para ang mga tao, dili na mabalaka sila kung nangandam ba o wala. Total, ang nahibalaan nila, ini kamatay, malangit man diretso. Yeah. Adon na pahilo. Pagkadako. Sakto lang yung Adon na mag-ingon. pahilo, pastor. Hilog yun kayo. Kining tao nga gihuna-huna niya nga in defense sa iyang pagtuo, modaot siya og tao, mopatay siya og tao. Gihuna-huna niya nga iyang gidepensa niya pagtuo og mahalangit siya sa maong pamaagi. Correct. So, dili gyud kakumpiyansaan kining pag tuon nimo sa pulong sa Ginoo nga kinahanglan imong masabtan og unsa gid ang katuyuan kay mao ra gini siya ang the greatest unmasker. Kana bang siya ang tig-abli, siya ang tig-pasabot kung unsa gayud ang kamatuoran kay mao na ang gikinahanglan sa batag usa ka tawo. So, di ta magtinapulan gyud, no? Sa pagsusi gyud sa treasures. Bisan Nga naa sa sa bala ang kasulatan. bisan sa buhat, Ma'am Shai, dili gyapon magtinapulan. Oh. Kay ang pagka-industrious nimo, pagka manggi kanagang Kugihon. makugihon, usa na siya ka indikasyon nga ikaw Magatubo. magatubo nga ang Dios mao na ang katuyoan sa imong kinabuhi. Kung makugihon po ka, ikaw, dili ka close-minded. Yeah. Open-minded ka. Kay naamay uban nga, mauni atong namataan, maupin atong pakamatyan. Tuo mataan ng unsa parang mga mensahe karon. Mao na delikado tungod kay ang edukasyon mao man ay giimbento sa Ginoo para nga ang tao doon na siya progressive development. Growth. Wala na gani ang tao na ganohona nga ang iyang pagpuyo ni sa kalibutan progressive. Mura na siya og kanang gusto na siya nga permanenteng bata. Managingon nga kanindot sa bata ko guson. Pero permanente na po siyang bata, Ma'am Shai, for how many years? 120 ang timbang. Para makaino mo siguro ka nga. Nga naman yung wala man nitubo bata. So na ay mga estudyante, for example, tungod sa ilang katapulan, mangudigo. Mangudigo na lang. Oo. So kana di gyud siya maayo og ang proverbio nagahatag yung tambag, no? The sluggard. Mga laziness. Ang usa ka butang pastor ba, may nungdanon sa tao. Nga no matter ang tao nagbaton og labing taas nga edukasyon, apan wala siya knowledge of God,
matod sa usa ka author, wala niya mabatni ang tinuod nga edukasyon. Tunood kay ang Ginoo mao na siya ang pinakataas nga atong kabuton. Yeah. Si Ginoong Kristo ang Dios mao ang atong pinakataas nga kabuton. Og atong basahon ko nining Proverbio 27:5 ug 6, Ma'am Shay, kay kini nagisgot mo ko ni og kaaway, panagigala, natay maayo nga i-aplikar ni sa tong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. 27:5 ug 6 nagaingon, maayo pa ang pagbadlong sa dayag kaysa gugma nga tinago. Matinumanon ang mga samad sa usa ka higala, apan ang mga halok sa usa ka kaaway malimbungon. Okay. Ini mo ni siya ang pag sulti sa tinuod. Wala ni siya ga digate sa atong gitun-an sa una. Nga kuna kay kasuko tagui. Walay labot ni Ma'am Shay. Ang buti pasabot ni ini kung nagisgot kini kag kamatuoran, then wala nimo gi sulti kana mo usa ka dako kayo nga Sin of omission na. sino kini gahisgot sa pulong si Ginoo. Kay ang pulong si Ginoo unmasker man siya. Dunay mga butang nga di gini mo pwede isulti sama 3 days na lang siya mamatay na. Di man na pwede mo masulti kay basin og imbes 3 days 1 day na lang. Dunay mga problema sa doktor diha nga ang diagnosis sa ilang pasyente cancer. Dunay mga pamaagi sila nga himuon nga dili sa nila isulti. Pero maghiskutag kamatuoran, wala gani nimo gisulti ang kamatuoran. Kay kining kamatuoran nga may maghatod kanimo sa pagkahibalo sa Ginoo nga naghatod kanimo sa usa ka relasyon nga nag-offer og kalawasan. Guilty ka niya ana. Kay balang kasulatan gaingon, kining dugo nini mga tawhana Paninglon. paninglon. Mao na ang pagmantala sa mga balita. So, nahitabo nga, kung giisip nimo ang usa ka tawo nga higala, himo siyang sultihan sa kamatuoran. Ang problema, mao ni, kung kanang tawhana, imo giisip nga kaway. Wa, gig kay mahimo, Ma'am Shay. Kay, for me, wala pag yung ko maka sinati nga dunay mga kaaway nga perfect ginilang na nahigugma ang ilang kaaway. Mo na nga ang balang kasulatan gaingon gid siya, love your enemies. Para nga ang imong pagpresentar sa mga balita balanse. Nay ang gulo dire pastor. Nga ay mong close friend, ay mong expectation sa iya nga makatabang sa imo in times of need. Pero ang imong close friend mahimo na hinuon nga bali. Dili ma-meet to imong expectations kay nga naman ang resulta close friends pero mahimo nimong pait nga kaaway in the long run. Daghan ang may tabo diha na. Daghan kayo. Mo na nga dunay edukasyon nga atong kinahanglan gyud. Kani nga punto nagahisgot nga ang tinud-an ay gyud nga higala dili gyud mo pahamak nimo sa kadautan. All right. Oh, sama sa atong anak nga usahay ato og yung murag malain iyang pagbati kung atong tambagan. Kung nagdulag kutsilyo kwaon nato murag lahi iyang pagbati. But that is his protection. Nakoy higala kaniadto. I have so many friends pero kana nga higala ako yun ay siyang gitreasure. Kay kung naaga ni ko'y sipyat, siya gyud ang makasulti nako. Siya gyud ang makaprangka bitaw nga kani gyud sipyat yung kaani nga bahin. Kana ayaw nagbuhata kay it will lead you to a wrong direction. Siya ra gyud no of all the friends ang uban murag hapuhap lang. Pero siya makaingon jud she is a very good guide. O kana nakaingon jud ko she is really a She's friend. a friend. She is a friend. Mo na gaingon nga do everything so that your enemy can be your friend. Do everything. 1,000 times, 10,000 times, 100,000 times. Do it. Pero ayaw gyud tuguti nga dunay usak ka higayon nga ang imong amigo mahimong kaaway. Yeah. Mao Sakto na na. siya. Ang nindot nga kinaya de pastor kanang ginatawag nga openness Openness. sa matag usa. Friendship, openness. So, kining tanan magisgot pa gyud og dugang pa nga mga pamaagi sa kaalam nga gihatag sa Ginoo pinaagi sa atong pagtuon sa proverbio apan usa lang gyud ang atong katuyuan ini. Nga kita maandam sa pagbalik sa Dios.
ug makapuyo kita dito sa langit, lunlon kalipay, lunlon kalinaw, din dito kitang tanan mag-uban sa kinabuhing walay katapusan. Ang ako pong ipahinumdom sa atong mga televiewers, be guided by the Word of God. Amen. Kay daghang mga tao karon nga mo presentar, nga maayog yung kayog mga pinulungan, Apan, maayog kayog sunultihan, basig malinglata. So- So, our guide, our only compass is to really the Word of God aron nga kahibalo kita sa atong direksyon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Makadugang pod ko gamay, akong gidasig ang mga kaigalahan o mga televiewers sa dugang pagkaykay o pagkutkot sa kamaturan diha sa pulong sa Amen. Diyos. Amen. Tayong salamat atong paminaw ng usa ka awit dugang inspirasyon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kalipay na mo Diyos, pagpasalamat kanimo ning taknaa tungod sa imong mga pulong nagagiya kanamo alang sa pagkinabuhi nga kahimutan sa imong atubangan. Panalangin ni mga kaigalahan, mga televiewers, ana sila mapanimalay, kaming tanan managtubo sa among Kristohanon nga kaagi, maandam sa imong pagbalik. Salamat nga ikaw gatubag sa pagampo sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen.